Master, may chicks ba? Tulog ka buhok ba? Ano aja deh, be? Magwapa ba? Sa tulo master, hindi dia. Ang ako nga typean ba kay kanang natunga, kanang kaitong. Tunga. Ate parihat ani. Nah, Hindi na pwede dapat. Usabot ta. Oh, sugal ta. Pwede sa man. Sugal na ko ako cellphone. Ano nga? Kwarta. Sipon na magawa. sige. Pagkapin na ni pahumot. Sige. Amin abi para kuan jud sabutan ta. Sabot ta. Kung kisa Kung kinsay una ni alingion ana. ay dili. Hindi kung una pansinon sa tuwa. Paraya ang isa. Siya na lang. So, dungan ta adtuan na to. Sige sige sige. Tara tara. Sige. Hi Days. Miss. Pwede mo pililas yung mga. Pwede mo lingi. Tara sa langit. We'll do it sometime. On the bottom. You do it sometime. Push it to the floor. Boy, electrify mine. Oh, electrify my golden. Laki nila.